mga karonda aniya na nga tong showbiz news. Andam nga pasakaan og kaso sa kapamilya actress TV host nga si Melay Hontiveros, ang usa ka netizen nga nagpahayag og negatibong komento ngadto kaniya og si iyang duha ka anak. Sa Instagram account ni Melay, gipagula niini ang pipila ka mga litrato kung asa makita ang komento sa usa ka netizen nga gibantaan og giinsulto ang iyang duha ka anak nga giila kining si Sugar Miquelon sa Facebook. Makita sa mga atake kaniya pinaagi sa pag-ingon nga usa siya kakawatan, salot sa lipunan ug uban pa. Subay niini, kasamtangan niini ginapapangita ang tao nga nanag-iya sa nasangpit nga account. Dugang pa sa tong showbiz balita, pagtanong gihimakak sa aktres nga si Herlene Budol, ang akusasyong gigamit lamang siya sa TV host comedian nga si Willie Revillame. Sa usa ka vlog kauban si Angelica Yap o mas nailan sa tawag na Pastillas Girl, gitubag ni Budol ang isyong viral karon sa social media kung asa nagpahayag og komento ang usa ka netizen nga nihawa kuno siya sa Wawa Win tungod gigamit lamang siya ni Willie Revillame. Sumala kay Herlene, dili kini tinuod og sigurado siya nga ang tanang empleyado sa Wawa Win adunay maayong kahimtang tungod buutan og matinud-anon si Kuya Will. Subay niini, nihangyo sa mga aktres nga undangon na ang pagpakalat og fake news. Para sa Showbiz News, kini si Rochelle Maydahan.